Pagkaniadtong giubanan mo ako, sukat pagkaniadtong giatiman mo ako, bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagaligo sa pagtuko. Sukat pagkaniadtong giubanan mo ako, sukat pagkaniadtong giatiman mo ako, bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyud maunong. Hingtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus. Dewata ang mga halad ko,
sukat pa kani ato giubanan mo ako, sukat pa kani ato iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gungma, nagadasi, nagaligo sa bato ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo ganun ay giyong maunong. Untut karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus. Dewata ang mga alad ko, O Jesus. Dewata ang mga halad ko. Gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ginatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan, gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw akong bayawon, ikaw ang yubuan, ikaw lamang Jesus dalang panan. Ipasaylo mong katawhan, gitagpo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik isa mo, mga lawak ianda mo, ang
katawhan nag-insayo sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto o kana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin, padayon naggiya sa matagusa aron kita makapadayon sa pag-alagad, diin kanunay takos og angayan sa panalangin sa Dios. Sa atong pagsugod mga igsuon, niining ato ang buluhaton, mga programa, mga kaigsuonan nga gikan sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og kadaugan. Dalaygon ang Dios nga naghatag og panalangin, og walay puas, og walay hunong ang iyang pag-atiman sa matag-usa. Diin padayon ang Dios nga nagpahinumdom og nagdasig sa matag-usa aron kita makapadayon sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Sa ato ang pagsugod atong sugdan diha sa pagampo ug pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios, akong gihangyo ang matag-usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios, ug ayaw kalimot sa paghatag og mga pagdaig pagpasalamat nga diin mo'y gihulat sa Ginoo alang kanato. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy naghatag kanamo og kusog, kadasig, maayong panglawas, naghatag usab og naghatag og maayong panahon, ug labaw sa tanan padayon mo kaming gigiyahan sa imo mga pulong nga mo'y muhatag kanamo sa kasiguruhan sa imo mga saad diha sa balaang kasulatan. Sa among panag-uban karon, i-bless na usab ang amo ang matag kinabuhi, matag Pinoy-anan, matag kaigsuonan namo Ginoo nga makadungog makabati sa imo mga mensahe diha sa libro sa Buhat kapitulo 20. Amahan, Dios nga makagagahom, salamat sa imuhang pagbisita kanunay sa amo ang panag-uban. Salamat o Dios sa imuhang pag-uban, sa amo ang paghisgot sa imuhang pagkamaayo ug sa imong mga pulog pagtulunan nga maoy muhatod kanamo sa kinabuhi nga wa nay katapusan. I-bless Ginoo ang akong mga kaigsuonan nga namati og midawat og mituo mutuo karon sa imong mga pulong. Diin ang mga pabor panalangin dili gayod o Dios nimo ihikaw sa mga kaigsuonan akong naminaw kanimo. Bless Ginoo matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong buntag ug maayong pagpaminaw. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Ria Haverojas. Si Mary Crins Mumu Limbaga, have a blessed morning pastor ug sa tanang viewers.
Mayo nga pakiguban ni Ruben Veloso Arosina. Salamat pastor kay nag-live na sad ka. Nakapaminaw na pud mi sa mensahe sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios watching here from Compostela, Davao de Oro. Mayo nga pakiguban, good morning ni Marlinda Samyaw. Pastor, maayo nga buntag din ha uban sa imong mga pamilya. Igo jud ko nakahuman sa akong trabaho. Salamat na pod nga makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. Laygon ng Dios nga paday nagpanalangin sa matagusa, din iya kita ang gihatagan o gigayon nga makadungog na punta sa mga pagtulunan nga maoy buhing giya sa atong pagpuyo diha sa panalangin sa Dios. Mayo nga pagpaminaw ni Arlene Suyan Trazares. Maayo nga buntag pastor, magpaampo ko ako mother follow up check up niya karon sa ija sakit unta normal sa tanan. Salamat sa Ginoo nga ang Dios mag-aayo sa imong mama, Sister Arlene. I declare in the name of Jesus Christ nga sa iyang pag-check up normal gyud ang tanan. Si Naomi Piano Caranel, good morning Pastor Gideon, watching from Bulacan. Pastor, karon na amo ang flight pa Negros Occidental. Ampingan mo sa Dios o niya enjoy your trip niya with the presence of God nga nag-uban kaninyo. Si Marlinda Samyaw, kanta ang kanta nga langit nga hinungdan. Salamat daan pastor. Si Jima Porisores Perisores, no? Good morning pastor, happy listening sa Barangay Manatad, Sibunga. EFC members, Perisonis family, Caracas family, si Impasis family, Iligonias family, followers from Manatad, Sibunga, mo request kog song Goodness of God. Thank you pastor. You're welcome sa atong nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Sa walay kamulaw lukso, kauban ni Kristo. Singit ang wini ang hari, pasabi na sinamusuli mismo sa kinabuhi. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw sa atong igsuon nga si Brother Daryl Herolaga. Morning Pastor Gideon og morning sa tanan. Watching from Marcos sa tubig Sambuanga del Sur. Request kog kanta makalangit Pastor Gideon, awit ng pasasalamat by Madeline Pascua. At iawit ng pasasalamat. Singgit ato siyang daigul ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong damo. Singgit nga to sa langit, tugiyaw sa walay kaulaw lukso. Mayo nga pakiguban ni Sister Teresa Masangid Mandanao og si GJ Mays. Last morning pastor og sa tanang mga viewers, dalaygon ang Dios sa pulong nga amo na sa mabati karon. Si Roland Calvis, maayo nga pagpaminaw gikan sa Biliran. Maayo nga pagpaminaw ni Arlene Aliman. Good morning pastor, I love to hear the words of God always in your program. Wow. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Si Jovelyn Felix, mayong buntag pastor. Praise God. Matod pa sa atong igsuon. Atong igsuon si Emeline Valizer or mahusay pastor watching from Tabuelan, Cebu. Okay, atong pagtagad mga kaigsuonan ang upang pang mga awit dire mga igsuon nga gi request awit ng pasasalamat. Akong tagaan diri sa atong programa.
Umana ni ako ang isunod ang langit ang hinunungdan. Si Arlene Suingan, Pastor, salamat sa imo pagtagad. Kahapon perting hilaka paggadyod nako kay naigo ko sa imo mga pulong. Dako ako pasalamat sa Ginoo. Please play song Mananatili. Salamat, God bless. Ang tinuod, ang mga pulong nga inyong nadunggan gikan sa Biblia. Wala ko'y pulong nga gikan nako. Ang mga pulong nga inyong nadunggan nga akong nabati gikan sa Dios. Busa ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan kay gihigog mata sa amahan. Kay kung wala pa ta higugmaa sa Ginoo mga kaigsuonan, dili na ta atimanon sa iyang mga buhing pagtulunan. Nga mao'y sigurado nga makahatod sa kinabuhing way katapusan. Ang pulong lamang sa amahan. Si Ani Laginon Kuimi, maayo nga buntag pastor, naminaw mi diri sa Bugho, Sulungon, La Libertad, kauban sa akong pamilya. Regards ko sa akong mga silingan nga makabati kay akong gipakusga ng speaker. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban. Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong mga silingan diha, Sister Ani Laginon Kuimi. Dalaygon ang Dios mga panalangin, dili lang sa imong Pinoyanan, lakip na gyud ang imong mga silingan nga malipayon usab nga naminaw og nagtumbaya sa ato ang pakiguban. Kumusta mo diha sa Bugho, Sulungon, La Libertad diha sa Negros Oriental? Si Nibram Aloyra, good morning Pastor, naglantaw ko diri sa Dawin, Negros Oriental. God bless sa tanan, ang Dios magpanalangin. Maayo nga pagpaminaw ni Renel Pedro Dadlins sa mga pastor, maayo nga buntag salamat jud sa Ginoo kay makapamati na pudmi sa pulong sa Ginoo. Watching from Barangay Santol, Binalbaga, Negros Occidental. Kumusta mo diha sa Negros? Diri sa Cebu, sigirang ulan-ulan niya, na-burn out siguro kagabi kay dugay kay nibalik ang internet ug kagahapon wala sad ko ka bantay mga kaigsuonan, wa ko ka live kagabi mo na nga gitinguhan namo nga makabalik yun unta ang internet ug salamat sa Ginoo nga ang connection red ay hinungdan. Mayo nga pakiguban ni Mary Chris Momo Limbaga, Pastor request ko awit magalangit ang angayan Ginoo ikaw ra. Salamat and God bless. Awit magalangit mga kaigsuonan, langit ang hinungdan. Langit ang hinungdan sa akong pagbago, kay dili ko buot Importante gyud mga kaigsuonan nga nabago ta maningka ang langit maoy hinungdan. langit Dili ang pamilya, dili ang tao, naghulat kundili ang Ginoo ang saad sa atong Ginoo nga bagong langit. sa langit kalipat Kinahanglan sa ato ang kapaguhan, dili ang mga butang nganong kita sa mata nabago, kundili pulawa ang mga saad sa Ginoo. kalatan Mayong buntag ni Mary Chris, ako na ning nabasa.
Si Siling Brando Mancao, good morning pastor. Maayong nga buntag sa ninyo diha. Si Jovelyn Felix pastor request pastor kanta makalangit wa ko nimo buhi. Okay, ako nang tagaan pagtagaan. Landa ang tanang kasalanan ug likayan ta ang tanang kahilayan dito sa langit kalipay maangkon mo buwan ay luhang mo agas Mayo nga pagiguban ni Marlinda Samyaw. Salamat sa ako request nga kanta pastor na kanta John. Atot pa diri ni Lambay Edith. Good morning. Maayo nga buntag sa dinyo. Okay ra gyud mi. Si Lia Jean Tahan Langit, blessed morning pastor. God bless. Si Nancy Odtasa, wow kanindot sa kanta. God bless you all. Amen. No? Sa mga awit pa lang, doon na natay mga makuhang pagtulunan. Mga mensahe gikan sa aman. dito sa langit kalipay maangkon mo buwan ay luhang mo agas sa mata ko lulun-bulawa ang paglaktang mo. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin sa matag usa nga diin nakabati nakadungog sa pulong sa Ginoo sa mensahe nga gihatod sa Ginoo diri sa ato nga programa kagahapon nga naghisgot sa mga hinungdan nganong dunay mga tao nga mo reject mo salikway og dili mo tuo sa mga pagtulunan sa Ginoo tungod kay doon na sila gisaligan doon na sila Dios ug dunay mga tao mga kaigsuonan nga nabalaka sa ilang mga panginabuhi o pangita mohinungdan dili nila masunod og maikinabuhi ang pagtulunan sa aman. Awit makalangit mga kaigsuonan ang Ginoo ang angayan Ginoo ikaw ra dili lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Muna nga si Jesus mga igsuon niingon gyud siya diha sa Kapitulo 15 sa Juan nga wala mo'y mahimo kung wala ako. Wala gitay mahimo. Kung wala ang Dios mga kaigsuonan, wala gitay mahimo. Okay, dunay ning tawag. Ako lang gi-cancel kay nag-live ta. Maglisod ko og tubag. Kung naay mo tawag nga nag-live ta, maputol ang atong line. Kung ako ang dawaton ang tawan. Okay, kisa pa na adiri. Matud pa si Ili Rose Dapatilia. Hello pastor, good morning. Salamat sa pulong sa Dios nga imo na pod ipaambit sa amoa karon. Ang pulong makalig-on og magapanalangin sa imuha. Nindot gyud ang mga pulong sa Dios maoy paharion sa matag kasing-kasing sa usa ka tawo kay maoy guide sa pagkinabuhi niining kalibutana nga magkinabuhi og matarong. Salamat kaayo Sister Eli Rose, tinuod gyud na. Ang pagkinabuhi sa tao diha sa pagkinabuhing matarong walay laing makatabang niya aron magmalampuson siya kundili ang Biblia. Diha sa Biblia gisulat ang mga pagtulunan sa Dios ug ang tanang mga sugo ug mga pamaagi aron ang tao magmalampuson magmadaugon nga muhatod diha sa iyang kinabuhing pagkamauswagon. Walay lain mga kaigsuonan nga pamaagi kung unsaon aron kamuuswag sa pagpangalagad sa Dios. Mao ang mga pulong sa Ginoo. Kung ang mga pulong sa Dios nga iyang gibilin diha sa Biblia makatunan lamang sa tao ug iya kining ikinabuhi samtang buhi pa siya sa kalibutan, muuswag og magmalampuson gayud siya og makabaton gayud siya kasiguruhan sa kaluwasan nga gisaad samahan. Mohinungdan ikaw ug ako sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gidasig ka kanunay sa pagpaminaw o pagpamati pakiguban ni ining maong programa. Kay dinhi sa atong programa madunggan ang mga mensahe gikan ni Kristo nga mao'y muhatod kanato sa kinabuhing bag-o aron masangkap og maandam ta
sa hukmanan sa panahon nga kita mo atubang nas Ginoo. Walay lain nga handong Si Nili Lariba Sumalino, good morning Pastor Gideon, salamat kaayo sa Ginoo. Nakapamati na pod mi sa pulong sa atong buhing Hesukristo. Si Nimran Aloyra. Matod pa pastor request ko song pa kanta pastor dili. Title di ka nag-iisa. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan, ako ang tagaan og pagtagad diri sa atong nga programa Mananatili Ka. Okay. Di ka nag-iisa. Okay, hindi ka nag-iisa. Di ka nag-iisa. ikaw lamang yun. Maayong buntag ni Ruel Lacson. Matod pa salamat Pastor Gideon sa pulong sa Ginoo nakahatag kadasig sa among pagtuo sa iya. Si Naomi Piano Coronel, Pastor Gideon, request kog song Hari kay kinsa man lang ko. Importante mga kaigsuonan sa ato ang pagpuyo ning naong sa kalibutan. Manaamay mga pagsulay o mga tentasyon nga muagian hinumdumi kanang tanan mulabay lamang. Importante magpabilin ta diha kang Kristo. Kay kung kita magpabilin diha kang Kristo, siya magpabilin usab kanato. Og siya nga naa kanato, siya ang mugiya. Aron kita kanunay suplayan sa amahan sa unsa may atong gikinahanglan samtang nagpuyo patas sa kalibutan. Suliranin man ay Mayo nga pakiguban ni ikaw lang Josepino Paran. Mayong buntag diha bro. Matud pa amin. Dalaygon ang buhing Dios sa imong kinabuhi Pastor Gideon. Og blessed morning sa tibok nimo nga pamilya. Request ko dito sa cross. God bless. Basta mo diha sa Compostela Pastor Brad Josepino Paran. Si Romy Dakias, maayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa matag adlaw kay makapaminaw na pod mi og mga pulong sa Ginoo. Maodsod ni ang makapahatag og kalig-on og kadasig sa atong kinabuhi samtang buhi pata sa kalibutan. Request ko og Pastor, di magsasawa sa sambahin ka. Tinuod gyud mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios maoy makapalig-on. Ang tao nga lig-on dili gyud maluya. Unsaon aron malig-on ang tao sa papulong sa Dios? Kung ang tao mudawat og mutuo sa mga saad sa Dios. Ang pulong sa Dios naa diha ang iyang mga saad. Kung tuuhan og saligan lamang sa tao, malig-on siya. Og sa diha nga malig-on ang tao, di gyud siya maluya. Ang tao nga dili maluya, dili na kakita, dili na magtagad sa sayop. Kanang dili na maluya sa sayop sa tao. Kay ang mga tao nga naikaluya, dali nang makakita sa sayop sa iyang sigatao ug mao na himuong rason nganong naluya siya. Pero ang tao nga naa kanunay ang kadasig ug kaligon sa pagtuo,
makakita sa sayop sa iyang isig katao o sa iyang isig kakristohanon, mo rebuke siya, mo badlong siya. Mayo nga pakiguban ni Nars Buyan. Reply lang unya ko, Pastor Gideon. Kay lubat naman di ay ako ang lubat naman di ay kuno siya. Exit usa ko mga classmates sa viewers, listeners, ampingan kitang tanan sa Ginoo. Niduta sad no sa imuhang kasing-kasing Nars Buyan. Si Marlinda Samiao kantaha, Pastor, ang kanta nga naguluhan og mingaw ang langit. Ako rang gisip imuhang request, Sister Marlinda, para ako raning matagaag pagtagad kung napatay oras. Si John Maylene Smaro, good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nakapaminaw na sad ko sa iyang pulong. Shout out ko sa akong igsuon nga si Joel Inot nga maayong pagpaminaw. Salamat, Pastor. Brother Joel, kumusta? Mao ni ang usas ato ang mga listeners sa 97.9 Love Radio Cebu. Namuadto gyud ta siya sa prayer house sa Jesus Reigns. Diin makigimamat og mag-inumpuay hangtod nga naa gyud siya buluhaton sa pagtudlo og pag-atiman sa mga kabataan. Si Ileros na dapat tilian, Salmo 119:105, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako og maoy kahayag sa akong agianan. Si Marlinda Samiao, amin, Pastor, dili jud maluya ang tao kung musalig lang sa atong Ginoo. Tinuod gyud. Maayong pagpaminaw sa tanan no og ako ang tagaan og pagtaga dawit makalangit nga request dere wa kon nimo buhi. Wala taboy sa Dios. Katong mga panahon diin ta nalayo diha sa plano sa Ginoo, diin ta nasaag ug wala ta makasubay sa pamaagi sa Biblia, wala ta niya buhi. Kay siya nga Dios dunay dako kay plano sa atoa. Ang dakong plano gusto niya nga makit-an nato samtang buhi pa. Hangi kayo pagyastika, hangi kayo huwag ka pansin na nagmahiya. Si Jen Isal, good morning, Pastor Gideon. Request mig awit makalangit halad kinabuhi. Amo na ang ako ang gikanta kaganina. Si Ruth Suson ki matod pa Psalm 119 verse 105. The word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Okay. Mayo nga pagpaminaw ni LC Candelario nga nanuka diha sa Cavite. Maayong buntag may pagpaminaw ninyo diha day. Ang Dios magpanalangin ug magiya kaninyo. Si Bong G Gahanob, amin, Pastor, og dalaygon ang Dios sa kanunay ug salamat sa kinabuhing bag-o. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Mo nang naatay kantang kinabuhing bag-o. Si Ruth Suson, good morning, Pastor, and to all listeners and viewers watching from Apollo Beach, Florida. No, salamat kaayo sa inyo nga pakiguban, Sister Ruth Suson. Musta mo diha sa Florida? Si Vanji Bagano, ka BJ Arong, maayong buntag, Pastor Gideon. Na-bless jud ko sa mensahe, ang pulong mo kinabuhi ko. Kagahapon, Pastor, salamat dalaygon ng Dios. So walay katapusan niya, amen. At tangatangan nato mga kaigsuonan kay sugdan ako pag-edit ang gihangyo nga video may tungod sa mga mensahe ilabi na sa mga worship team. Ang worship team, mga igsuon, compose na siya sa daghan nga mga instrument diin gidumala sa mga katawhan o mga alagad sa Dios. Ug dili basta-basta, mga igsuon, ang trabaho sa mga worship team tungod kay diha sa tanan nga mga programa sa mga selebrasyon, mga igsuon sa kalihukan diha sa pagpangalagad sa Ginoo, speaking about pagsimba ngadto sa Dios, ang frontliner sa pagsimba o sa bisan unsang selebrasyon ang mga worship team.
Ang worship team mga igsoon katimbang yun na sa mga prayer warrior. Mauna sila ang kauban, ang prayer warrior og worship team. While naay nagkanta, naay nag-intercede, naay nag-ampo ngadto sa Ginoo. Og ang problema sa mga worship team kasagaran nga ako ang na sinatian og na nakit-an mga igsoon ang pagkakulang sa pagka-mainampuon. Diha sa pagka-mainampuon dapat mga igsoon na align sa Biblia. Dili gyud pwede mga igsoon nga magampo ka nga out na sa Biblia ang mensahe. Dapat kung magampo ta mga kaigsuonan, nahisubay ang mga pulong nga ato ang gigamit diha sa mga pagampo, sibo og subay gayod sa mga pulong sa buhing Dios diha sa Biblia. Maunay pinaka-ampinganan, maunay pinakabantayanan, ilabi na sa mga worship team. Okay, ato nang atang-atangan unya mga kaigsuonan. Awit makalangit kinsa man lang ko. Si Jovelyn Felix, salamat sa Ginoo sa imuhang kamaayo kanamo Ginoo. Kauban ko. Wow, no, salamat kayo. Si Gina Kamahalan, good morning Pastor Gideon. Praise God, to God be all the glory. God bless you always together with your whole family. Salamat kayo sa prayer and declaration, and thank you so much sa pagkamaayo sa Ginoo sa matagusa. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan aron dili na to kalimtan ang mga hinungdan ha sa mga gipadungog o gihatod gipasabot sa Dios sa ato ang live kagahapon. May tungod sa mga hinungdan o rason nganong ang mga tao dili mo dawat mo salikway sa mga pagtulunan ni Kristo. Una, doon na sila gisaligan, doon na sila Dios. Ikaduha, doon na sila panginabuhian. Dili sila gusto nga ma-paralyze ang ilahang mga panginabuhian. Mahinungdan daghang mga tao nga nagtuo, mga tinun-an o Kristohanon nga miila sa kaugalingon nga nagtuo sa Ginoo apan dili maka sunod sa pagtulunan ni Kristo. Ang mga pagtulunan ni Kristo mga kaigsuonan kinahanglan maog ginay dapat natong ampingan og ikinabuhi og eksamino nato kung ato bang napuy-an. Kay ang mga pagtulunan ni Kristo maunay basihanan sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon nga kita mo atubang niya. Basihanan ni Hesukristo sa pag-ila sa iyang sa pag-ila sa tao kun kanang tawhana tinun-an ba ni Kristo. Ayaw kalimot sa Juan kapitulo 8:31 niingon si Jesus, "Kun nagkinabuhi kamo sa akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan." Diha gipakita nga dunay duha ka klaseng tinunan. False nga mga tinunan og tinuod nga mga tinunan. Ang mga tao nga mga tinunan ni Kristo nga mga tinuod nga mga tinunan nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Mao'y hinungdan diri sa atong programa, bawal ang live-in. Gibayaran mo ako. Kay diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, wala ni mataw mahimugso aron mahimo mong membro. Kay wala ko tudloi sa Ginoo aron pagtudlo kaninyo aron sakupon mo. Hinuon gitudloan ko sa Ginoo aron mahimo ka og ako nga mga tinun-an ni Kristo. Salamat kayo sa atong buhi nga Dios sa mga pastoran nga nagsunod ni mong programa, ilabi na sa atong mga kaigsuonan mga alagad sa Dios diha sa Mindanao
og sa atong igsuon nga naas Iloilo nga kanunay nagsunod og matud pa sa atong mga kaigsuonan diha sa ubang mga lugar diha sa Cebu, ilabi na diha sa Liluan usab miingon nga, pastor, kami mga silent listeners and silent viewers, followers sa imong programa. Nganong silent man? Ingon sila nga dili mi kalantaw sa aktwal kaysa imuhang live busy kaay mi anang orasaha, pero nagsunod mi kanunay sa mga pulog minsay nga imong gibatbat sa imong FB live ang pulong mo kinabuhi ko. Mao na nga mga igsuon, dako na kong kalipay nga ang atong mga kaigsuonan na ay kadasig sa pagsunod sa buhing pagtulunan gikan gyud sa balaang kasulatan. Hari ka. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Good morning ni Sweetie Munaggo. Have a blessed morning, Pastor. While ko nagbaklay, Pastor, minaw ko nimo gikan sa school. Wow, nindot sad no? Moni panahon mga kaigsuonan nga kanunay natong kauban ang Dios. Ngano man tungod na sa social media. Kini plano og gabuhat ni Ginoo nga dunay wifi, dunay signal ang mga dapit diin kani adto wagi signal. Karon dunay mga signal kay gusto sa Ginoo ikaw ug ako magkahiusa, magkauban sa pagsimba ug pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Maigsuon ato nga tagaan og pagtaga, dawit makalangit di ka nag-isa. Ikaw ba'y nahihirapan sa loob ng iyong tahanan? Ikaw ba'y napapagod na sa mga problema na iyong pasan? Minsan ba'y naisip mo nasusuko na lang dahil ang buhay mo'y puno ng dusa? Minsan ba'y nasabi mo kahirap pala ng buhay kapag nag-iisa? Kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka. Karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Mayo nga pakiguban sa akong igsuon na Brother Raymond Candelario. Amin, maayong buntag, Pastor. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi, Pastor. Salamat sa mga pulong sa Ginoo, Pastor. Musta mo diha sa Cavite, Dongray o Daymaring? Dalaygon ang Dios nga magauban ka ninyo. Si Sweetie Munago, salamat kaayo, Pastor. Salamat sa Ginoo. Si Jima Pirisores, thank you. Di ay kaayo sa inyong prayer, Pastor. O sa ako ang mga kaigsuonan diha sa ni Kristo, sa akong health. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagpili kanako aron mga lagad nimo. O kanimo, Pastor, sa pagsabwag sa imong buhing pulong pinaagi sa kanginan. Ang mga pulong nga inyong nadunggan, akong balik-balikon, dili gikan ako, kon dili gikan sa Biblia. Ang Dios maoy nagiya sa ako ang dila ug sa akong baba labos sa tanan sa akong kasing-kasing una tungod kay siya ang nagbag-o ug nagluwas sa akong kinabuhi, maingon usab sa imong kinabuhi. Mahinungdan walay laing mapataas ug mapasidunggan sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko kundili ang ato lamang Ginoo.
ng mga Si Jubilin Felix, glory to God, Jesus, Pastor, dalaygon ang atong buhing Dios sa among process, Pastor, to abroad. Pastor, na ang Ginoo kanunay magauban kanamo. Kanunay ako, Jubilin Felix, Dianarin, Okalan, Daniza, Sony Center, gumintad na ang Ginoo magahatag kanak mo og kalampusan. Salig lang og relax ra gyud aron makahalad, makahatag mo og mga pagdaig pagpasalamat sa Dios. Ug sa padayon ninyong paghimo niini, ang Dios magauban og muhatag og kalampusan sa inyong mga buhaton niining adlaw. pag oras na kailangan mo siya, makakaasa kang ika'y tulungan niya. Ayaw kalimot mga kaigsuonan ang mga mensahe nga gikinahanglan natong madunggan diha sa Buhat Kapitulo 20 ato ning hisgutan. Lagi mo sa Mga mensahe nga naghisgot sa adlawng Domingo, may kakampi ka. mga mensahe nga naghisgot sa mga panaw, dugang mga panghitabo ug mga mensahe sa panaw ni Pablo. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras. Di ka na Si Jubilin Felix, hallelujah, salamat sa Ginoo sa iyang presensya. di ka nag-iisa. Hindi mo nag-iisa, wala mo mag-inusara sa inyong pag-process sa abroad, gikan diri sa Pilipinas, hangtod nga dadon mo sa mga dapit diin mo magtrabaho, ayaw kalimti ang Ginoo, kay nag-uban siya kaninyo. Kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi kang karap Huwag mong kalimutan na saan ka man sa kalong ngayon, at saya. may kakampi tayo. Siya sa'yo'y gumagabay Hindi siya ay nagbabago, ng oras. lalo na sa mga Nag-iisa. kanabitang mga saad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Di ka nag-iisa. Mingaw ang langit atong tagaan og pagtagaan. Mayong pakiguban ni Maria Presinti. Good morning, Pastor. Good morning sa masigasig nga anak sa buhi nga Dios. God bless, Pastor. Pasama sa prayer, Pastor, sa akong bana nga nagsuffer siya karon sa iyang sakit. Taas ka iyang sugar. 396. Salamat sa panalangin, Pastor. God bless sa programang gisalig nimo sa Ginoo. Ato nang dadon sa mga pag-ampo niya kung mahimo, kung nakailag kag okra, pwede ra kay na nimong huluman og mao na ihinubig sa imong bana. Og ang Dios mag-aayo sa imong bana og ang Dios magapanalangin. Sa pagsimba Ayaw kalimot buhata ang nadunggan nimong mga mensahe. basin bayag nangawa. Si Ruel og Lacson, hallelujah. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Si Joy Card na Miharis. Si JJ Mays, amping ate Ate Mary, ubanan og ampingan mo kanunay diha sa Sambuanga. Share this live sa imong mga higalag kaila. Salamat kayo sa inyong pag-share ug ang Dios nakakita nasayod niini sa inyong paghimo ug ang Dios magapanalangin. Sumala sa iyang mga saad nga kung unsay atong buhaton, mausay atong maangkon. Sa Diyos
Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Sasi Kundi og ni Maria Presente og si Adonai Picharat. Maayong buntag, Pastor. Og sa tanan namin, God bless you, Pastor, og sa imong pamilya. Watching from Thailand. Okay, salamat kay sa inyong pakiguban. Dugang mga awit makalangit diri sa atong programa, hang pulong mo kinabuhi ko, halad kinabuhi. Mayong pagpaminaw ni Sister Teresa Tisi og ni Lynn Bostelio og ni Sister D. Bernadette Alsola. Good morning, Pastor. Nakaabot pa di ay ko, Pastor. Patabang ko ampo nga mahingpit pa akong pagtuo og pagsalig sa atong buhi nga Dios. Bisan on sa kadaghan ang mga pagsulay. Salamat, Pastor. Ang pagsulay maunay mutabang makatabang sa tao aron ang iyang pagtuo mas maklaro. Kay dili man maklaro ang atong pagtuo kung walay mga pagsulay. Diha sa sulat si Pedro nga ang atong pagtuo sulayan manggani ang bulawan nga ato rang biyaan unsa pa kaha ang pagtuo nga mas bililhon pa kaysa bulawan. Si Romeo GC, salamat sa panahon nga gihatag dugang para padayon paingon sa pagkahingpit, Pastor. Mao gyud ay pinaka-importante, mahingpit ha. Mahingpit ang atong pagtuo, ang atong paglaom, ang atong gugma sa Ginoo ug maunay krusada sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 5:48. Si Risa Hugoder, maayong buntag, Pastor, watching from Selwit, Pulumulok, South Cotabato. Si Ruel Lacson, salamat kaayo sa pag-share. Jesus dalang panahon. Ipasaylo ang katawan, itagbo mo Panginoon, iubanan, proteksyonan sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik sa anmo, pangalawa ihanda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagkain sa ngalan mo, Ginoong Hesus, ikaw ang akong simba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo, ikaw ang lubuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ginoong Hesus, ikaw ang akong simba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo, ikaw ang lubuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba. Ginoong Hesus, ikaw Mayong pakiguban ni Awit Leon og ni Mika Gilaran og maayong pagpaminaw pag-usab ninyong tanan. Awit makalangit akong kantahon dito sa cross. ikaw ang akong isimba. Nag-request ni Brother Josepino Paran. Jesus, ikaw ang akong bayaw. Ni mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga laga, kay
ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alaga, kay ikaw gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Relihiyon ng pinagbatukan, apa ng imong puno, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa kasakit, salamat sa imong mga pag-atos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan na angkon ko. Anak, balik na ning mga bukod ko, Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan kay gusto ko nga gapson ka.
nahigugma ka nato. Gibuhat niya ang tanan Kulang pa ba aron ikaw ug ako ang makasulod sa iyang gingarian. aman? Salamat sa atong buhi nga Dios, Ipakita ko sa iyang mga pag-antos, mga sakripisyo. anak Giantos sa atong Ginoo ang mga pagdaog-daog, mga mga pagbutang-butang, mga pagbugal-bugal, ayaw na mga pasumangil, paluha. mga pulong nga makapasamad sa kasing-kasing, diin makapasakit Kanimo sa kinabuhi sa atong Ginoo. Giantos niya ang tanan. ang gibuhat ko Usa sa nga ako ang nakitaan og nadunggan nga mga mensahe sa Ginoo nganong giantos niya og nakalahutay ang Ginoo tungod kay wala say laing gitinguha ang pagkinabuhi sa kabuton sa Ginoo. Kung ikaw ug ako magtinguha sa pagkinabuhi sa kabuton sa Dios, makaantos ka. Si Jesucristo miingon, Amahan, kung mahimo, kuha kining kupas sa akuma, kuha kining kupas sa kasakit. Apan si Jesus miingon, pag-usap, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Kinahanglan ang pagbuot sa Dios, ang kabuton sa atong Amahan, mo'y atong paningkamutan, nga mo'y atong matuman sa atong pagpuyo sa kalibutan. Aron ang kabubuton sa Dios mao'y matuman ug atong masunod sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Ayaw gayud batasana nga doon na kay gisaligan. Ayaw pagsalig sa bisan unsang butang nga naas kalibutan. Sa kabantog, sa kadunahan, mahinungdan si Jesus. Nagpakatao siya. Walang wala siya. Wala siya magpaila kung kinsa siya, kung unsa iyang kahimtang. Ang iyang gipaila nga dunay nahigugma kanimo ug kanako nga walay lain, mao ang Amahan nga nagpadala kanini. Giantos niya ang tanan aron ikaw ug ako makabaton og kabaguhan. Din muhatod ka nato sa hingpit nga kaluwasan sa panahon nga moatubang na kita sa katapusang hukmanan. Mga igsuon, akong mga pagdasi, padayon ta, bisan kung naay mga pagsulay. Normal ra na. Ang dili normal, ang Kristohanon nga way pagsulay. Busa ayaw katingala, nganong dunay pagsulay ang imuhang pagkakristohanon. Kay ang tao nga dadon sa Ginoo, sa dapit nga bulahan, ang tao nga nakaagi sa bisan unsang mata nga mga pagsulay. Si Apostol Santiago nagsulat diha sa iyang libro kapitulo 1:2, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata ang mga pagsulay. Si Jesus nagantos, dapat ikaw usab magantos. Dili maayo nga magantos ta tungod kay nagbuhat ta og sala. Hinuon mas bulahan ka nga nagantos ka sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan sa atubangan samahan. Sa atong panag-uban mga kaigsuonan, ako kamong gihidasig sa pagkuha sa balaang kasulatan ug ablihi diha sa libro sa buhat kapitulo 20 nga maoy atong hisgutan karon ang mga dugang mga mensahe nga kinahanglan natong madunggan sa mga panaw sa ato ang igsuong Pablo nga maoy nauna sa atong pag-alagad diha kang Kristo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12. Ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12 dunay duha ka uluhan nga gibutang ni Apostol Pablo. Una, miadto si Pablo sa Macedonia o sa Gresya. Ikaduha, ang katapusang pagduaw ni Pablo sa Troas. And then sa ato ang panag-uban mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko, ang gihisgutan din mga kaigsuonan sa ato ang programa, mga mensahe nga gikinahanglan natong madunggan diha sa buhat kapitulo 20.
Dili man tuod nato mahuman niining taknaa o niining mao nga live mga igsuon, niining pitsaha o niining nga taknaa mga kaigsuonan ang kapitulo 20. Ang importante atong masabtan ang unsay mga mensahe nga kinahanglan atong makatunan. Ako kamong gidasig sa pagdungan o sa pagsunod sa pagpaminaw sa akong basahon o kung doon na mo'y Bible diha palihog basaha gyud kay mausad na'y pamaagi aron mabatasan nato ma-exercise nato ang kalag sa pulong sa Ginoo. Ngatong kalag diha sa pulong sa Ginoo. Bersikulo 1, sa pag-undang na sa kagubot gitigom ni Pablo ang mga magtotoo. Ug human niya sila dasiga na namilit siya kanila og miadto sa Macedonia. Ako ni siyang i-verse to verse sa pag-discuss. Lamang dili gyud kanang mo kiingon ko nga tibuok nga mga bersikulo kanang tanang mga bersikulo akong hisgutan kay kung akong hisgutan ang tanang mga bersikulo nga kabahin sa usa ka bersikulo kanang mga sanga-sanga sa mga bersikulo di ta gyud mahuman. Di ta kahuman sa usa ka konteksto, kumbaga sa usa ka title. Diha sa bersikulo 1 mga kaigsuonan, diha sa mga panaw ni Pablo, diha gipakita nga doon na gyoy kagubot. Doon na gyoy mga makaingon ta nga kaguliyang diha sa ihang mga panaw. Tungod kay sa ihang pagpanaw mga kaigsuonan, wala siya magdala sa iyang kagalingon o wala siya mupanaw para sa tao. Kundili ni panaw siya tungod sa plano sa Ginoo. Ang plano sa Dios ang tao mabag-o. Ang plano sa Dios ang tao mausab og makabaton makadawat sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. Sa dihang gidala ni Jesus ni Pablo ang mga mensahe ni Jesus, wala kini dawata sa mga magtotoo. Wala kini dawata sa mga tao nga miingon nga daa sila'y Dios. Miingon nga aduna na sila'y pagtuo. Apan ang ilang Dios ug ang ilang pagtuo dili pinasikad sa ebanghelyo. Mahinungdan mga igsuon, niabot gyud ang punto nga nagkagubot ug nagkaguliyang ang syudad ug mawalay lain ang Epeso. Diha giklaro mga kaigsuonan nga kung naay kagubot, lisod kaayo ang pagtigom, ang pagpatapok sa mga tao. Kung naay kagubot. Mahinungdan mga igsuon, sa diha nga moabot na gani ang mga kaguliyang kay paingon man gyud ta ana mga kaigsuonan, di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga makaingon ta nga basig madala pa nagampo nga naauntay kalinaw ang tibuok kalibutan. Kung imong tan-awon ang Biblia, paingon tas kaguliyang. Ang importante mga kaigsuonan nga natong dad-on diha sa mga pag-ampo nga bisan kung naay kaguliyang ang kalibutan, ikaw ug ang imong Pinoy-anan malinahon diha sa presensya sa Dios. Kay paingon gyud tas kaguliyang. Ngano man, paingon gyud tas katapusan. Naanagod ta, nagsugod sa katapusan. Nga gipakita sa Biblia nga lisod na gani ang pagpangalagad kay ang mga tao sa katapusang mga adlaw matud pa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 nga ang mga tao ambugiro na kayo. Dili na mawalihan, dili na matudluan. Pero bless kayo ang tao nga nakaila sa tinuod nga Ginoo. Kay sa dihang makadungog sa ebanghelyo, bisan kung sakit sa iyahang balatian, malipayon siyang mudawat ug muluhod aron sa pagpasalamat sa Amahan. Apan kinsa man na sila. Mga igsuon, kung naa gani kagubot, ibin sa simbahan, kung naa gani kagubot diha lang sa simbahan, o sa bisan unsang organisasyon, lisod kaay ng tapukon. Kay ang mugawas ana mga kinaiya nga dili masultihan. Og ang gipakita mga kaigsuonan nganong lisod tapukon ni Apostol Pablo ang mga magtotoo na ang mga tao sa siyudad sa Epeso nasuko nila.
Pero sa diha nga humana ang kagubot, nalinaw na ang maong syudad, nakahigayon si Apostol Pablo sa pagtigom sa tanang mga magtotoo. Og diha sa panagtigom, dapat diha nato ang kanabitang unsay gipakita sa mga panahon sa pagtigom ni Apostol Pablo sa mga magtotoo, dapat maunay ato ang makatunan. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, pagdinasigay. Dili ka ng pagpasanginlanay. Dili kay kanang pagmahayanay. Ang mga magtotoo kung magkahiusa, walay lain nga dapat paningkamutan, pagdinasigay. Dili kay pasanginlanay, tungod manggod nimo, minaw pa kaunta. Diba? Maumanay makit-an mga kaigsuonan sa mga taong dili magtotoo. Iyahanay pasanginlanay, iyahanay biglanay, pero sa tinuod nga mga magtotoo na ang pagdinasigay. O kung magkahibulagay man mga igsuon, sama ni Apostol Pablo nga miadto siya sa Macedonia gikan sa Efeso, kanunay niyang gibilin ang panamilit. Diha sa panamilit, naa kanunay ang panalangin sa Dios. Naa kanunay ang gugma ug ang kalinaw ug ang panagiusa ug ang pagpadayon sa pagdangop sa Ginoo alang sa isig ka magtotoo. Versikulo 2 miagi siya ni adtong mga dapita o gidasig usab niya ang mga magtotoo didto unya miadto siya sa Grecia. Diha giklaro sa versikulo 2 mga kaigsuonan nga ang tinuod nga alagad sa Dios walay lain nga buhaton ang pagdasig, ang paglig-on sa mga magtotoo. Dili priha sa tao nga wala sa Ginoo, nga ang hisgutan ang sayop sa tao ug dad-on niya sa laing tao. Ako nagtuo nga wala na sa ato ang kasing-kasing. Wala na sa atong nauna. Nga ang sayop ni Pedro, dad-on ni Juan, isugilo ni Mateo. Di na siya pwede. Kung si Juan mo adto kang Mateo, dasigo niya si Mateo. Ug si Mateo mo dasig kang Juan, inana ang mga tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Ug maunay gipakita ni Pablo, diin puno siya sa balang espiritu. Usa sa mga makahimo ni ini kadtong tao nga puno sa balang espiritu. Pero kung puno ka sa imong problema, dad-on nimo ang imong problema ug ang problema sa ubang mga tao. Ug mauna imong masangyaw. Mauna nga kung doon na kay problema, itugyan na ni Kristo. Isalig ang tanan. Maunang naay awit, isalikway ang mga problema. Sa gani na nga kantaha mga kaigsuonan nga naghisgot nga isalikway ang mga problema. Ako kuno na nga pangitaon dire kung naaba na nga naghisgot nga isalikway ang mga problema. Di ba no? Isalikway ang mga problema. Isalikway ang imong mga kabalaka. Isalikway ang tanang butang na makapagdang sa atong pagdaig sa linang tanan. Maunay pinaka-importante mga kaigsuonan sa diha nga dad-on nimo ang pulong sa Dios diha sa imong pamilya, diha sa imong higala, diha sa imong mga kaila barkada. Ayaw hisguti imong problema. Ayaw hisguti ang problema sa mga tao. Hisguti ang mga pulong sa Ginoo kay gipadala ka sa Ginoo aron masuginlan nimo sila. Kay sa diha nga suginlan nimo sila sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naghatod ka og mga mensahe nga makapalig-on sa tao. Mao hinungdan si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga sa tanan niyang mga panaw,
Duna say mga naagian. Sa una niya mga panaw, bugbog sirado siya dito sa Ikonyo. Hapit siya mamatay. O ang mga tao nga nagsudong diin siya gikulata pag-ayo kauban ni Bernabe. Nakakita gyud og nagtuog gyud nga patay sila. Og dili lang mga igsuon kadto lang hitabua ang ilang nasinatian, daghan pang mga higayon nga hapit sila mawadig kinabuhi. Apan sa panahon nga dadon sila sa laing mga lugar, ilatong kalimtan, ilatong biyaan. Kay damor manggud ka nga mga lagad sa Dios, nga damor kang tipigan nimo ang imong mga naagian, damor kang maluya. Ayaw batasana ug ayaw i-practice ang mga sakit nga mga naagian, mga kaluyahon, mga problema nga imong nasinatian, ayaw batasana nga imo ning tipigan. Ayaw tipigi. Si Apostol Pablo miingon siya nga naningkamot siya pag-ayo sa paghikalimot sa mga nangagi. Aron makapokus siya siyang tinguha. Tumunganong nangalagad siya, dala ang pulong sa Dios. Ikaw ug ako doon natay mga nasinatian. Ikaw ug ako lahi-lahi og mga naagian. Mahitungod sa mga pagsulay o mga kasakitan, mga kabugaton, din ato ng nalabangan. Kalimti to, biya ito, aron makadasig ka sa mga tao. Aron makadasig ka sa mga tao diha sa imong pamilya, diha sa imuhang Pinoy-anan, o sa mga tao diha sa imuhang palibot. Pero kung imong hisgutan ang imuhang mga nagian, usamot kag kaluyang. Kay dili man ang pagkamaayo sa Ginoo, mao imong makitaan ug mahinumduman. Si Apostol Pablo, nganong nakadasig siya sa mga magtutuo sa nagkalaing mga lugar diin siya dadon sa Ginoo, kay iyang gikalimtan ang iyang mga nagian. Kay katong iyang mga nagian, kung kita pa siguro ato makatagam. Nagsangyaw kas ebanghelyo dito sa Atenas mga kaigsuonan, sa nagkalaing mga lugar. Grabe. Niabot ang panahon mga kaigsuonan na preso pagyud sila si Pablo og si Silas. Gipalatos pagyud sila. Unya ang ilang nahimo nabuhat, dili rason nganong latuson sila og bilangguon, kay nagsangyaw sila sa kaluwasan. Mga magtotoo karon, kaluwasan ba ang gisangyaw? Or daot lang sa iyang isikataw? Maubitaw diri sa ato nga programa, dunay mga bisita nato mga kaigsuonan nga mohatod og mga dili mga maayong mga mensahe, gitudloan tas Ginoo nga dili na angay tagdon. Kay kung imo man gunang tagdon ang mga dili maayong mga mensahe, imo tong mahinumduman ang mga uban pang mga bati nga mga mensahe nga dili makahatag nimo og kadasig sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. So dinhi sa bersikulo 2 daan natay mga nagkatunan aron makadasig ta diha sa atong isig ka magtotoo, kalimti ang mga pagsulay. Katong mga kasakitan, mga kabugaton, kaluyahon, mga nasinatian nimo sa imong isig ka magtotoo nga dili maayo, na sinatian nimo sa imong isig ka tawo nga dili maayo, ang pinakasakit ug bugat mga kaigsuonan kana mga nasinatian nimo sa imong isig ka magtotoo. Mao man ay pinakabugat mga kaigsuonan. Kalimti to aron makadasig ka sa imong isig ka tawo. Versikulo 3, og didto nagpabilin siyag 3 ka bulan, nangandam na siya pag-adto sa Syria, og sa dihang nahibaluan niya nga ang mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kaniya, busa mibalik siya agi sa Macedonia. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, gipasidaan na gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay mulutos sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Pero ayaw kalimti ang iyahang mga saad nga miingon siyang bulahan kamo nga gilutos, bulahan kamo nga gibaybiay,
bulahan kamo nga gibutang-butangan sa tanang matang sa sala. Ang iyang dasig mao ni paglipay, pagmaya, kay dako kay kagante dito sa gingarian sa Ginoo. Wow. Mao na nga sa kinabuhi nga magtotoo o tinun-an diha kang Kristo, dili ta dapat matingala. It is abnormal nga makasinati tag mga paglutos. Pag BBI, pagbutang-butang, ayaw gituguti nga ikaw magbutang-butang. Why problema kung ikaw gibutang-butangan. Pero kung ikaw na'y namutang-butang, igmo na nang anihon. Pero kung ikaw gibutang-butangan, sa tang matang sa sala, nga wala nimo buhata, paglipay, pagmaya, kay dako kay ganti, sumala sa wali ni Jesus sa Mateo 5:11-12. Si Pablo, mga kaigsuonan, ang iyahang na sinatian dinhi sa versikulo 3, naghatag ka natog mga pagtulunan. Una, kung dunay mga tao nga mulutos nimo, dunay mga tao nga nagplano nga dili maayo alang nimo, likay. Ayaw si Apostol Pablo kung imo lang taon mamamatay siyang tao. Si Apostol Pablo isog siyang tao. Og naapagyud sas otoridad. Naapagyud sas balaod, pero wala niya na gamita kay ang tanan iya nang gibiyaan. Iya nang gitalikdan. Munang kung ikaw, mga kaigsuonan, dunay mga tao nga mulutos nimo. Dunay mga tao nga mubato nimo mga pulo nga dili maayo. Likay. Doon na kay duha kadlunggan, ipalapos na ang mga bati nga mga pulong kay dili na makaayo nimo. Mga basura na. Kung imo na siyang dawaton, kung imo nang entertinon, mahimong baho unya ang imong kasing-kasing. Kay kung mahimong baho ang imong kasing-kasing, mo resulta nga baho unya ang imong mga pinulungan ngadto sa imo siga tao. Munay resulta sa mga tao nga bati og mga sinultihan sa iyang isigad tao. Ang rason og hinungdan nganong nahitabo na tungod kay giintertin nila ang mga pulo nga dili maayo. Kung sa imong pagkakristohanon intertino nimo ang mga pulo nga maayo, bless kayo ka kay ang imong kasing-kasing mahimong limpyo ug ang imong mga pulong makapadasig sa tanang mga magtotoo. Muna mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung doon na may mga naglaraw ug dili maayo sa imong kinabuhi, wala kay laing buhaton, likay. Si Apostol Pablo, milikay siya, mipalayo siya, ug padayon siya sa iyahang buluhaton, diin siya gipili sa Dios. Ikaw ug ako, wala ta luwasa sa plano sa Ginoo. Wala ta luwasa, mga kaigsuonan, sa kanang aron atubangon nato ang mga pagsulay. Kanang entertino nato ang mga dili maayo. Okay, kana nga pagkasulti. Giluwas ta tinuod sa plano sa Ginoo. Yes, giluwas ta sa plano sa Ginoo. Wala ta luwasa aron entertino nato ang mga pulo nga dili maayo. Ayaw intertina ang mga pulo nga dili maayo. Kay wala kaluwasa aron tagdo nimo na. Giluwas ka tungod nas planos Ginoo. Giluwas ka tungod sa plano sa Ginoo. Versikulo 4, si Sopater nga anak ni Pero nga taga Berea mikuyog kaniya. Nanguyog usab sila si Aristarco og si Segundo nga mga taga Tesalonica, si Gayo nga taga Derbe, si Timoteo og sila si Tychicus og Tropimo nga taga lalawigan sa Asya. Miuna sila og naghulat kanamo didto sa Troas. Unya pagkaliwas sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, milawig kami gikan sa Pilipos og sa paglabay sa 5 ka adlaw nangabot kami sa Troas og didto nagpabilin kami usa ka semana.
Sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios, mga igsoon, dili sayon. Speaking about budget, di na sayon. Kay ang mga lakaw sa mga alagad sa Dios, doon na gyud ay mukuyog. Ang mukuyog mga kaigsuonan, kasagaran sa mga nasinatian sa mga lakaw dihas ministry, ikaw nga gikuyogan, ikaw gyoy doon na gyud untay kanang kasing-kasing nimo ang pag-atiman, pagpakaon, labi na sa atong panahon karon. Mubiyahe ka, lisod ka nga mubiyahe kang way kwarta. Dili na pwede mga igsuon nga alagad kas Ginoo, Kristohanon ka, mamukong ra ka. Dili sad na maayo mga kaigsuonan nga moingon ka sa konduktor, moingon ka sa driver, sakay ka bus, sakay ka og mga pasirohan. Brad. Pastor ko Brad, ay ra ko singilig pliti ha. Kaning ako mga kauban ko ni mga pastor ni ayaw mig singilig kay mga pastor ni. Dili na siya pwede. Kumukaon ka sa karinderya kay ginahanglan pakanon nimo ang imong makuyog. Dili na pwede mga kaigsuonan nga moingon lang ka, te, pakilista lang diha te kay muraga mga pastor me. Mao bitaw na mga kaigsuonan, ang alagad sa Dios dunay proseso nga gikan sa Ginoo aron ang iyang mga panginahanglanon matagbo sa tanang higayon. Ang problema sa mga tinun-an o sa mga magtutuo niining katapusang mga adlaw, kontrolado ang mga alagad sa Dios. Kontrolado sa pinansyal. Una, kasagaran sa mga magtutuo sa katapusang mga adlaw, kaugalingon ray gihuna-una. Kini gisulat diha sa libro ni Apostol, sa libro ni Timoteo. Ang uban nga mga simbahan sa katapusang mga adlaw, I hope inyo ning inyo ning makit-an, makaluluoy ang mga pastor. Una, naikondisyon ang ubang mga simbahan. Kanang mga simbahan nga nag-hiring pastor or ang mga pastor nga pastor hiring. Kanang sinilduhan nga mga pastor nga ang nagbuhi kongregasyon, dili ang Dios. Mga simbahan nga lisod kaayong dumalahon, mga kasing-kasing nga lisod kaayo nga adjason, tungod kay naay mga kondisyon. Doon ay mga simbahan nga ang kongregasyon naay kondisyon nga moingon nga mohatag mi ana nga presyo pastor kung mo bisita, mo Bible study ka, mo na imong buhaton, pastor pa'y tudloan. Kinsa man diha nga simbahan, mahinungdan dili katubo ang mensahe sa Dios. Usa niya na nga manghinungdan ang pastor magmatgon nga dili makawalig sakit sa kongregasyon, dili makawali og sakit tinuod nga mga mensahe, ano man ilisdan dayon. Mauna nga sa lakaw sa mga apostoles like ni Pablo, kung imo rang tan-awon mga kaigsuonan, daghan kay nanguyog niya. Og ang mga nanguyog niya mga kaigsuonan, lain-lain ang mga lugar ang gigikanan. O kung imong tan-awon mga kaigsuonan, si Apostol Pablo kugihan. Mahinungdan bitaw ang mga kuyog ni Apostol Pablo nakakat-on sad sa pagkakugihan. Pero ang mga tapulan ani dili gud kalawtay. Bawal sa mga tinun-an ni Jesus ang mga tapulan. Busa ayaw pag tinapol. Wala ta luwasa, wala ta tawga, wala ta bag-uha aron magtinapol. Makugita.
Si Apostol Pablo miingon siya nga, nakit-an ninyo ang ako mga kamot, ngaghago pag-ayo. Pero wala magpasabot nga wala siya manginahanglan sa mga pamaagi sa Dios aron suplayan ang uban pang mga lakaw sa buluhaton sa Ginoo sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Daghang kay mga lakaw ang mga magwawali. Daghan kaayo sila og mga panginahanglanon nga angay nilang i-manage ug ang gikinahanglan ang pamaagi sa Dios mo'y makit-an og matuman sa tanang mga magtuto. Siguro sa imuhang simbahan, doon na kay pastor. Naay lakaw ang imong mga pastor. Naa sila'y mga Bible study, naa sila'y mga adtuon nga mga lugar nga nagkinahanglan sa pamaagi sa Dios. Ug ang pamaagi sa Dios dapat dili nimo malimtan. Mao hinungdan ang saad sa Dios grabe ka hingpit. Ngadto sa mga taong hingpit nga misunod sa pamaagi sa Dios. Pero alang sa mga taong tapulan, arang sa kasagaran ra ba sa mga taong tapulan, maoy mga reklamador. Maoy mga taong bagulbulan. Daghang mga mulo. Nga dili gustong makakaton sa pamaagi sa amahan nga gibilin sa balaang kasulatan. Nya kasagaran ra ba ang bantayan na kwarta sa simbahan. Dinhi sa lakaw ni Apostol Pablo mga kaigsuonan na ay mga tao nga mikuyog niya. Na ay mga tao mga kaigsuonan nga mikuyog niya kung imong lantawon kanang usa ka semana perti ng lisurang budgeton. Dihas bersikulo 6 unya pagkaliwas sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, milawig kami gikan sa Pilipos og sa paglabay sa 5 ka adlaw nangabot kami sa Troas og didto nagpabilin kami usa ka semana. Kanang usa ka semana mga kaigsuonan nga daghan kag kuyog. Kung wala ang Dios nga naghatag og pamaagi mga kaigsuonan, ang trabaho ni Apostol Pablo dili makapadayon. Nakit-an na sa Dios nga maoy gikinahanglan sa mga alagad sa Dios nga iyang ipadala aron iwali ang maayong balita. Mao bitaw nang ang Biblia nagsaad nga damor kang mohatag, damor kang tagaan. Bulahan ang naghatag sa nagdawat. Nganuman ang tinuod nga gipanalinginan katong naghatag. Mao na mga kaigsuonan, nakadungog ka aning maong mensahe aron tan-aw nimo ang lakaw sa imong mga pastor. Sa inyong simbahan do na kay pastor. Wala na sila tawga aron naa sila'y panginahanglan gikan nimo. Gitawag sila tungod kay nanginahanglan sila sa tawag sa Dios. Gitawag ka, gitawag ko, kay gikinahanglan nato ang tawag sa Ginoo. Kay diha sa tawag sa Dios, kung ato ning masabtan, pilion ta, ngadtos pinaka-espesyal nga buluhaton, nga makapahimaya sa Dios, makapasidungog sa Dios. Muna mga kaigsuonan sa ministry, sa buluhaton, sa simbahan, sa bisan unsang buluhaton mga kaigsuonan, dunay mga taong gamiton. Wow. O katong mga taong gamiton sa Dios, mga tao nga kasing-kasing dili hakog. Sa imong kinabuhi, imo sa nang panid-an, gigamit ba ka sa Dios? Kay kung gigamit ka sa Dios, wow, atubangan sa Dios dili hakog. Hinumdumi ang pulong hakog mga kaigsuonan, usanik ka pulong nga dili maayo. Kanang pulong hakog mga kaigsuonan, kay kanang kahakog, usana ka paagi sa pagsimbas Dios-Dios. Matod pa mga kaigsuonan, diha sa libro ni Pablo sa Episo Kapitulo 5, versikulo 5. Episo Kapitulo 5, versikulo 5, nag-ingon, timan ikini,
walay tao nga sa lawayon laway hakog nga maka niingon diri kay ang kahakog mao'y usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Wala gayoy makaambit sa gingarian ni Kristo og sa Dios. Hinumdumi ang hakog dili gyud gamiton sa Dios. Kay nganuman daghan kaayo nagpasakaili. Daghan kaayo ng mga pasumangil kumbaga. Lord, kulang man, nahay bayranan, napakoy pa-eskwela. Unya, murag gamay na lang akong bugas. Unya, Lord, gamay kag income, akong bana, wala pa ko'y trabaho. Sabta lang ko, Lord. Unya, naapoy mga pastor maingon, okay na Brad, ang Ginoo ray mo sabot. Mao ba na inyong nakatunan? Mga igsoon, timan ini siya. Kung gigamit ka sa Ginoo, nagpakita na ang imong kasing-kasing. Dili ako. Kabantay mo, sa panahon nga si Apostol Pablo dito sa Corinto, grabe na sinatian ni Apostol Pablo. Nakasinati siya nga mura siya nagpuasa bisa gusto sang mukaon. Nganuman, dito sa Corinto, grabe ka daghang mga dato, grabe ka daghang mga taong maalamon, pero grabe ka kuripot ang Korinto. Problis kayo ta mga kaigsuonan sa Korinto, bisat kuripot sila kaniadto. Pag abot sa ikaduhang higayon nga mibalik si Apostol Pablo, mao nang naay 2 ka libro ang Korinto. Pag abot sa panahon mga kaigsuonan nga padayon nakadungog ang mga tao sa pulong sa Ginoo, didto sa Korinto mga kaigsuonan ang Korinto nakakat-on na sa pamaagis Ginoo nga nakat-unan sa Galacia or sa Macedonia. Dili sa iyon mga igsoon. Sulay lang gud kung mulakaw ka. Nga naa kay dala, naa kay kuyog, 5, 2, 4, unya mo puyo mo anang lugara og pila ka adlaw. Inig-uli nimo murag magluspat na ka. Kung ang mga tao perting hakuga mo nang sa Kristohanon og pagtulunan ni Kristo. Walay hakog nga makasulod sa gingirian sa Ginoo. Unsa hinungdan nganong ang tao mahimong hakog kun higugmaon niya ang kalibutan. Kun higugmaon niya ang mga butang sa kalibutan. Og ikaduha, kung kanunay siyang mangibog sa mga butang. Kay mahimo nang kuripot. Kabantay ka kung ang tao hingibugon sa mga butang sa kalibutan. Yes, maningkamot sa pag-ayo kay naa say mga tinguhag, mga pangandoy nga iyan ang maangkon. Unya sa dihang iyan ang maangkon, musamot ang iyang kakuripot kay magsigi man nagpangibog. Wa man ay katagbawan. Unya daghan kay mga butang nga mahimong sayang kay pasagdahan lang man na. Kabantay mo kanang naay mga dato. Kanang mga dato kayo, ting daghan ng mga butang. Mga dekorasyon na lang sa balay. Ang uban anak gipamuy-anan lang mga ilaga. Ang uban gipangkutkot na ng mga unsa ng mga butang diha, mga dekorasyon na lang sa Pinoyanan nga pwedeng gamiton unta na sa imong isig ka magtuto. Kung imo unta nang gihatag gipiyal nga dos mga tao, ingon ang Biblia, panalanginan o gantihan pagkas Ginoo. Anong gipadato unta ang tao? Para pagtabang sa iyang isig magtuto. Labi na sa mga lakaw, sa mga lagad sa Ginoo. Versikulo 7. Dinhi gisulod ni Apostol Pablo ang ikaduhang konteksto or title, ang katapusang pagduaw ni Pablo sa Troas. Ako ning basahon ug ako ning hisgutan mga kaigsuonan sa verse to verse nga paghisgot. Sa unang adlaw sa semana, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod tungang gabi kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Hinumdumi mga kaigsuonan, usa sila ka semana. Kanang usa ka semana, bantayan ninyo niha, gikan sa versikulo 6, iyang gipakita mga kaigsuonan, nga miabot ang ilahang pagstay og usa ka semana.
ug ang usa ka semana naanay mga adlaw. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, dayong lain na sad nga semana Domingo. Di ba maumanay makit-an nato sa kalendaryo? Pangutana, nganong wala man himuan ni Apostol Pablo ang pag-inambitay sa balaang panyapon sa adlawng Sabado? Kung maupaunta ang gipatuman ni Hesukristo sa pagtipig sa adlawng ipapahulay sa adlawng Sabado. Hisgutan nato ni mga kaigsuonan kay mao man ibangi gyud sa mga tao nga nagpakaudiyo. Nga kanunay nilang gigamit ang mga pulong adlawng ipapahulay aron paghukom sa mga tao nga nagsimba sa Dios sa adlawng Domingo. Matod pa sa ubang mga nag-live nga mga pastor, ang mga tao kuno nga nagsimba sa Dios sa adlawng Domingo, mga taong bitin, sakit pud kaayo. Pero ato nang klarohon, kung sayop ba ang pagsimba sa Dios sa adlawng Domingo, dili ba siya biblikal? Kay kung biblikal, mga igsuon, bless kaayo ka, bless kaayo ko, nga nagtamod sa adlawng Domingo. Bantayin ninyo niha, sa versikulo 6, hangtod sa versikulo 7, sa versikulo 6 pa lang, usa ka semana sila dito sa Troas. Nganong wala man buhatan ni Apostol Pablo ang pag-inambitay sa balaang panyapon o pagwali mahitungod sa minsay sa Dios sa adlawng Sabado. Tungod kay ang adlawng Sabado igpapahulay na alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga magtutuo. Mauni timan-i kung dunay mga tao nga nagpakahudiyo nga nagtamod sa mga balaod sa daang kasabutan. Nga mauday ilang gamiton paghukom sa mga tao nga sama kanato nga nagtamod sa adlawng Domingo. Bantayin ninyo niha mga kaigsuonan. Okay. Dunay tulo ka puntos mga kaigsuon. Dili lang tulo ka puntos. Hisgutan na to ang mga rason o mga mensahe nganong Domingo ang ato ang simba sa Ginoo. Pero wala ko moingon ha, sayop ang pagsimba sa Dios sa adlawng Sabado. Kay ang Biblia nagpakita, bisag unsang adlaw pwede kang mosimba sa Ginoo. Walay gitugutan sa Dios nga tao nga muhukom sa iyang isigataw tungod kay nagsimba sa Ginoo sa adlawng dili igpapahulay. Pero hinumdumi, ang adlawng Sabado igpapahulay na sa mga Hudyo or sa mga Israelita. Pag-abot ni Jesus, hangtod nga siya namatay dito sa cross, gibanhaw, ang adlawng igpapahulay nga para sa atong Ginoo, diin ato siyang simbahon adlawng Domingo. Pero ang Biblia naglaro, dili pwede nga ikaw ug ako nga nakadawat sa grasya sa Ginoo muhukom na sa mga tao nga nagsimbas laing mga adlaw. Kay ang tanang mga tao human nga namatay si Jesus ug nabanhaw, libre ang tanang tao sa pagpilig adlaw kung kanus aniya simpahon ang Ginoo. Una nga kanang mga tao nga magwali sigig panghukom, kanang mga tao nga magwali mga kaigsuonan nga gigamit ang Biblia, gigamit ang mga bersikulo para pagdaot sa iyang isig ka tao, usana ka buhat
sa pagpasipalas Ginoo. Kay giusob nila ang mga mensahe sa Dios. Giusob nila ang tibuok mensahe sa Biblia. Wala nila kuhaa ang kinatibuk-ang mensahe sa Biblia. Mga puntos, mga kaigsuonan nga nung angayang simbahon ang atong Ginoo sa adlong Domingo. Una, paghandom na sa pagkabanhaw ni Jesus. Buhi si Jesus anang adlaw. Pagtipik na sa adlaw diin buhi si Jesus. Kay nabanhaw si Jesus sa adlong Domingo. Sa libro sa Mateo 28, versikulo 1, mga igsoon, unang adlaw, unang higayon, diin gisimba si Jesus. Walay laing adlaw, adlong Domingo. Versikulo 28, unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Unsa ang adlaw nga igpapahulay sa time ni Jesus nga kanang i-practice sa mga Hudyo, Sabado. Sa dihang milabay ang adlaw ipapahulay, milabay ang adlaw Sabado sa pagkakadlawon sa adlaw Domingo. Si Maria Magdalena og laing pang Maria nangadto sa aron pagtan-aw sa lubnganan. Pag-abot mga kaigsuonan dito sa lubnganan, wala na si Jesus dito. Unya gisugin lang siya sa anghel nga lakaw mo dito sa kuan. Dapit diin gisaad Kristo kay inyong mahibalag si Jesus. Apan sa dihang mibiya sila gikan sa lubnganan, pag-abot sa bersikulo 9, mikalit pagsugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kanus-a og unsang adlaw girilis ni Jesus ang kalinaw? Adlaw Domingo. Maunay hinungdan nganong ikaw ug ako mosimba gyud ta sa Ginoo sa adlaw Domingo. Diin unang higayon nga ang adlaw Domingo girilisan o girilis sa Ginoo ang kalinaw. Unya unang higayon pagyod nga ang mga magtotoo ni simba ni Jesus. Diha sa pag-ingon ni Jesus, ang kalinaw mag-uban kaninyo, miduol sila, gihikap niya, miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba. Wala mo ingon si Jesus, ayaw ko ninyo simbaha. Wala sad mo ingon si Jesus, adlaw berong Domingo, layo pang Sabado. O hinungdan, kita di gyud malimot sa adlaw Domingo. Kay sa adlaw Domingo, girilis ang kalinaw ni Kristo. Wow. Unya sa panahon ni Pablo, imagine na, usa sila kasimana dito sa Troas. Nganong sa usa kasimana, wa gyud niya himua ang pag-inambitay sa balaang panihapon sa adlaw Sabado. Nganong tuag gyud sa adlaw Domingo, kay diha nabanhaw si Kristo. Hallelujah. Pero dili na to na gamiton kanang mga bersikulo ha, pag-ingon nga sayop ang Sabado. Kay wala ta tudloi sa Biblia paghukom sa atong isikatawo. Gitudloan ta sa sakto nga doktrina sa Biblia kung kanus ang adlaw nga simbahon si Kristo. Munang ang Ginoo mga kaigsuonan kung kanang imurag yung tan-awon ang kasing-kasing sa Ginoo. Ma-feel nimo nga bugat. Dili sayon sa mga tao nga nagbasag Biblia nga gamito nila ang bersikulo pagdaot paghukom sa ing sikatawo. Ato ra man gyud ning humanon mga kaigsuonan.
humano na to ni uning gabi napata sa una nga rason, ikaduha nga mga rason mga kaigsuonan nganong adlong Domingo gihimo ni Apostol Pablo ang pagpartik sa balaang paniapon, that Holy Communion unya pagwali dili tungod kay duna sa ilakaw. Imagine na ang uban manggod nga mga mensahero miingon sila nga Pastor Gideon, Domingo manggod nang ilahang hangtod do nga gabi kay kuan manggod Pastor Gideon kanang nagdali manggod na si Apostol Pablo naa bagoy lakaw si Apostol Pablo mo na nga wa na siya makapaabot og lain pang Sabado. Basahon nimo sa bersikulo 6 uska simana sila diha. Kanang uska simana na ay Sabado diha. Pero nganong wala gyud nila himua ang ni Pablo ang balaang panihapon sa adlong Sabado? Tungod kay buhi si Jesus sa adlong Domingo. Diha siya nabanhaw. Diha ta nakabaton og paglaom og kasiguruhan diha sa mga saan sa Dios. Pero alang sa mga hintil nga nagpakodeyo, ato na silang iampo kitungod sa ilahang nakatunan nga dili gikan sa kinatibuk ang minsay sa pulang kasulatan, sakit kay sila inistoryahan. Sakit kay na sila inistoryahan. Dili na sila makighalubilo. Bugat, naon. Doon ay mga igsuon, wala na'y pagtinagdanay. Doon na mga pamilya nga makaingon ta mga kaigsuonan tungod sa relihiyon, tali sa Hudiyo nga pagtulunan o kang Kristo nga pagtulunan, kung imo lang taw nagkasumpaki. Nagkasumpaki. Muna nga ang mga tao nga usa ka pamilya nagkakat-on ang usa sa Hudiyo nga pagtulunan gamit ang Biblia, di gyud sila mo submitar gani wala na sila irespeto sa mga tao nga nagtuo sa Ginoo nga nagsimba sa adlong Domingo. Dali og grabe sila makapanghukom. Moingon na sila mga bitin. Ya, dili na sila inana nga mutagad. Kabanday mo na mga tao nga relihiyoso kanang grabe ka diehard sa ilahang karatula. Bugat kay na sa kasing-kasing ni Kristo. Ato ni ipadayon mga kaigsuonan kining bersikulo 7. Sa ako tang gikaingon, kinahanglan magkaton ta og atong i-practice ang disiplina. Doon na tayo self-discipline, time management, atong oras, alas 11:43, kinahanglan mangandam ta alang sa paniudto o uniyang gabi kung dili ra mag-burn out mga kaigsuonan, maka-live ta. Ipadayon ako ni og ato ning hisgutan. Naa may mga pangutana, libre ang pagpangutana, tubago na sa Biblia. Mag-ampo ta mga kaigsuonan, dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato sa atong panag-uban. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios ka maoy naghatag kanamo og bagong ginabuhi, bagong kinaiya, bagong batasan. Salamat o Dios nga padayon kang naguban kanamo. Padayon mo kaming gilig-on o gigiyahan sa imong mga buhing pulog pagtulunan nga gikinahanglan namong madunggan. Bless Ginoo ang ako mga kaigsuonan nga nakabati karon sa imong mga pulong. I-bless Ginoo nga dunay kadasig sa pagpabilin kanimo sa pagkinabuhi sa mga pulong nga nadunggan namo sa among panag-uban sa pangpulong gikan kanimo. Bless Ginoo ang akong mga kaigsuonan nga naa silang pagpanarbaho o sa ilang pagnegosyo. I declare blessing right now in Jesus' name. Amen. Dili ko magdugay mga kaigsuonan kay ang ako ang anak nga nag-eskwela, half day lang sila kay dunay PTC meeting nya kinahanglan akong kuhaon ang akong mga anak. O dalaygon ang Dios sa mga panalangin kung doon na mo'y mga pangutana, adam-adama lang ninyo unyang gabi mag-live ta ug atong hisgutan ang mga rason kinungdan nganong Domingo nato simbahon ang Ginoo. Kini inyong igsuon Pastor Gideon
Moingon na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaniadto, maayong pakig-uban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanan. God bless. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo.